Tinguha ko nga makakaon sa Panginoon sa pagsaylo ubang kaninyo sa dili pa akong mag-antos. Sultihan ko kamo. Dili na ako mukaon ni ini hangtod nga himuong kini sa kingharian sa Diyos. Bulahang ka o Ginoo among Diyos, hari sa kalibutan, nga nagdala ni ining bino. Dawata kini og bahinan ninyo. Sultihan ko kamo, di na ako mainom og bino hangtod nga moabot ang gingharian sa Diyos. Bulahang ka o Ginoo among Diyos, hari sa kalibutan, nagdagpahan gikan sa yuta. Kini ang akong lawas nga gihatag alang kaninyo. Buhata kini agig paghandom kanako. Kining kupa mao ang bag-ong kasabutan sa akong tuko nga giula alang kaninyo. Apan ang nagbudhi kanako ani adin himitambong sa lamisa. Kay mamatay ang anak sa tao sumala sa pagbuot sa Dios, apan alaot ang nagbudhi kaniya. Imposible. Dili ka na may tabo. Dili, Jud. Kinsa man ang mabudhion, Ginoo. Ang labing dako kaninyo may sama sa kinamanghuran. Ug ang Pangulo sa magyud sa sulgoon. Kay kinsa man ang labaw, ang gisilbihan ba sa pagkaon o ang nagsilbi? Ang gisilbihan kayo. Apan ako ani ang nagsilbi kaninyo. Miunong kamo kanako sa tanang mga pagsulay. Ingon nga ang akong ama naghatag kanako ug katungod nga maghari. Imuong kusab kaninyo sa mga kasabutan. Mangaong kamo ug manginom sa akong lamisa dito sa akong gingharian. Ug manlingkod kamo sa trono aron paghukom sa 12 ka banay sa Israel. Sa ato pa, way mabudhion. Simon, pagbantay. Si Satanas gitugutan sa pagsuway kaninyo. Aron laino ng maayo sa dautan ingon sa mag-uumang nga laino ng trigo sa uhot. Apa nag-ampo ako, Simon, aron maligo ng imong pagtuo. Ug kung mahibalik na ikaw kanako, ligunon mong imong mga igsuon. Ginoo, andam ako sa pag-unong kanimo sa prisuhan ug sa kamatayon. Sultihan ko ikaw, Pedro. Dili mo tuktugao kong manok na ining adlaw sa dili pa ko ilimod sa makatulog. Sa gipadala ko kamo nga way puyo ni Sandalias, may nakulang ba kaninyo? Wa, Jud. Apan karon ang adunay puyo kinahanglan magdala ni ini. Kay tungway hinagiban, ibaligyang iyang kupog palitog hinagiban. Kay sultihan ko kamo, ang kasulatan nag-ingon, o gitipon siya uban sa mga kriminal, o ang naisulat bahin kanako matuman na. Tanawa, ani ay duha ka kutsilyo, Ginoo. Igo na ka na. Ang mga kadagkuan ug magtutudlo sa balaod naningkamot unsaon nila pagpatay si Jesus. Unya misulod si Satanas kang Judas nga Iscariote, kausa sa 12 ka disipulo. Pagampo aron dili kamo madaog sa panulay.
akong pagbuot kundi ang imo mo'y matuman. Mitungha ang usa ka anghel gikan sa langit ug milig-on kaniya. Ug ang iyang singot nangahulog sa yuta ingon sa dagkong pulo sa dugo. Nganong nangatulog ka mo? Bangon. Ug pag-ampo aron dili ka mo madaog sa panulay. Judas. Pinagibasaw, butian mo ang anak sa tao. Ginoo, amo na ba sa elektribason? Sige na, dakpas siya. Gusto na. Katingalahan. Tulisan ba ako nga kinahanglan nga magdapa ka mo og espada og puspos? Uban ako kaninyo sa templo matag adlaw ug wa ko ninyo dakpa. Apan inyo na kining tapna. Ug sa gahom sa kangit-ngit. Dakpas siya. Guardiahe pagayo. Kining tawhana usab, uban ni Jesus. Wa man gani ko makaila kaniha. Nakita ko sila nga nagkuyog. Ang imong ubos nga ulipon. Unsay mation kung matahod ka sa usa ka tawo. Usa ka usab kanila. Apan dili.